Okay, hello guys, I'm back no. So gay nagikan ko nang back, gikan mi nang bagos og silhig para himong silig bikog. So nanghugas ako og plato kay dagan pa man hugason nga akong labiyaan ganina kay paghuman ani. So magluto na po og utan para sudan na mo sa paniudto. So guys, nauman na gid ko og hugas sa plato no. So karon hugasan ako ning utan nga kamuting tops na ko kay na ungay kaning bati. With kamunggay na naagisako na tanan no. Kay para ready na napagluto na mo niya sa mong as paniudto. Pila hira gyud sud as pobre. Pinobre ra gud tani kay pobre magita. Isod po magpiniling tani nga pobre magit tinuod. Kung buhaton anis una, so wala man mi available nga Bombay, so kanina lang ahos. Pwede naman siguro ni maluto man siguro ning utan kung may Bombay ba, so ahos lang sa ta. So karon ako na ning ilunod ang ahos o tato di sunod na po dahil ang kamatis kanya naman po ko hinugasan dito ganina nga kanang blood ba nga dilis ba, so ato po sa gulan para mulami ni atong utan kay mantay karne nga available kay pertimang mahalas karne karong panahon na mura magtagaliog ng karne mura po ka ng precious kuan, so nanay niyang gulad nga dilis ako na ning gihugasan kay ana man jud ko basta magluto og gulad hugasan gina nako kay pati ba yan pong daghanang langaw anak nanugtol. Bisa na lang og sa bulad limpyo ba di ba, bisa gulad pero limpyo man siya. Wala di gulad atong ang subak sa atong utan basta kay limpyo. Iluno day nato ang akong gilatan ganina nga munggos, so paits kayo timplahan na nato karon bitsinan asinan dugangan pa rin natong tubig kay na malamala malito akong akong gilatan munggos ganina giahang basad na sobrang kalayo dagan siguro among kahoy basong lutong namala. So dugangan nato nagkuan dugangan natong tubig para sad nga nay sabaw kay parang ko din nang gapagatas pero wag ko gapagatas kay may gasuso ba kay tiguang lang muna kong anak. So luban kuno hay gamay nya taon-taon ana timplahan na, so sa may itimpla so bitsin bale no dapat asin giuna pero kay kani lagi tiguang na tagabungaw na taon-taon ng bitsin kulay ng asin asin na taon-taon ana taon na tong magic para wala mi isad ka magic day na lisod pod mo magic na ron ba mulami gina karon. So ala gud ka simple ning pagkaos pobre ora gud kuan basta pinubre gud ang mga dato dia di gina ka relate sa mga pinubre nga mga pagkaon. So no ibukal naman siya, so sabay atong buhaton di tilawan kung sa ba lami pa ka o sa ba mo maglami kay murag may mga atong smile ya no lami siguro. So karon ilunod na ako ning utan mix ni nga utan na ilong bate na kamuti tops ug nay kamunggay isod pug atong isa-isa man pareho man dali malata god, so ato na itampo para madali kay gutom naman god. Ana sige hala sige lunod pa irot ng kamunggay diha kay anong lami daghang minerals o vitamin.
Ano yung pagkaon sa mga pobre? So, kamong di ka relate yung pinobre, abi niyo baubis baboy. Ini baubis baboy ha? Baubis tao. Pero, murag mga naon lang nagbaboy. Katawa lang ning ako kay. Ingon man sila nga lami daw kuno og ay dalang katawa nga pagluto. Tinuod baka na. So, takluban na nya. Akata na to kay hindi pud mamala na pud nya ni. Nawa na lamig lugangan ni tubig. So, that's it.